Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abbas ni para sa News 5 Bisaya. Gidawat sa pamilya ni former President Rodrigo Duterte ang desisyon sa International Criminal Court nga i-reject ang apela nga interim release. Sumala sa pamilya sa kanhing presidente, magpadayon sila sa pakigtambayayong sa legal team ni Duterte ug magpabilin ang ilang kanunay nga komunikasyon kaniya samtang nagpadayon ang proseso sa kaso. Gibarugan sa ICC Appeals Chamber ang naunang desisyon sa pre-trial Chamber 1 kaniadtong September 26 nga misalikway sa hangyo ni Duterte tungod sa kabalaka nga posible siyang mukalagyo kung tugtan siyang ang desisyon nga gibasa ni Judge Luz del Carmen Ibanez Carrianza nagkahiusa ang korte sa pagdumili sa tulo ka argumento nga gisangat sa iyang depensa. Human sa maong desisyon, giingon ni Palace Press Officer Yusek Claire Castro nga gitahod sa Malacañang ang desisyong pag-reject sa tulo ka grounds of appeal sa kampo ni Duterte. Nagpabiling nakadetine si Duterte sa kustodiya sa ICC sa dahig sa The Netherlands sukad sa pagdakop kaniya kaniadtong Marso 12. Nagatubang siya og kaso nga crimes against humanity nga adunay kalabutan sa kampanya kontra droga sa panahon nga siya pa ang mayor sa Davao City ug unya isip presidente. Kini sa lamang ang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.